Ang akong pangutana bradsok nagbase nining giingon sa mga born again bradsok, sa mga born again Christian nga ang kaluwasan karon adlaw sa ila ng wali bradsok nga ang kaluwasan karon yun ug adlaw karon adlaw. Ilang gigamit ang 2 Korinto 6 nga nagkanayon diri bradsok. 2 Korinto 6:2 nag-ingon dinhi kay siya nag-ingon sa panahon nga nahamutan ginapatalinghugan ko ikaw og sa adlaw sa kaluwasan ginatabangan ko ikaw ania karon ang panahon nga nahimutan ania karon ang adlaw sa kaluwasan. Ini nga teksto bradsok tanan mga bunagin bradsok migamit jud ani bradsok panahon sa ilang wali sa matag diri sa merkado. Matud pa nila bradsok kay karon man adlaw ang kaluwasan pagtuo bradsok mo gihisgutan di bradsok. Unya kung ato ding plus buhat bradsok kung ato din punan og buhat mahug na daig bradsok nga dili na karong adlaw kaluwasan kay kinahanglan pa mabuhaton aron maluwas ka. Matud pa nila bradsok tuo lang ang kaluwasan madawat nimo didiha dayong adlaw ug dili na kinanang buhat. Palihog ko og pagpatinaw ani bradsok. Salamat kayo, Carlos, sa may pangutan ng imong nabati. 2 Korinto 6:2. Matod pa ni San Pablo karon ang adlaw sa kagawasan, adlaw sa kaluwasan. Not only the day of salvation, day of freedom, nga gitanyag sa Ginoo. Pero dili kay kining karon ring adlaw na sa Isaiah 51:6 kada adlaw gikan sa pagkahug niya danog niba kada adlaw gidalit sa Ginoo ang gahom o paagi nga maluwas ang katawhan gikan ni Adan ug Niba hangtod pa sumabot nga mga tawo nga pamataw ning kalibutan. Tinuod gikinahanglan ang pagtuo kay sa 1 Pedro 1:9 kamo nga nagatuo nagatumong kamo sa kaluwasan sa inyong kalag. Kamong nagatuo nagatumong kamo sa kaluwasan sa inyong kalag. Pagtuo na. Pero gingon mo the Bible is not to be understood in strict and particular passage, but in context. Dili sabton Biblia sa pila lang kalinya. Iapil na tong kinatibukan kung mahimo. Pero ang lintungan na mo atong ingno na to. Sanggion gikas balang kasulatan. San Pablo na ingon nga ang imong pagtuo nagatumong sa kaluwasan sa imong kalag. Pero naman sa Biblia sa Ezekiel 17:28. Maluwas bang makasasala? Oo, maluwas. Kung nang makasasala, muhabba o mubiya sa tanan niya mga sala. Magtuman na sa mga sugo. Kung nagbuhat ng maayo, nining buhi paghimo ning tawhana, nakaluwas siya siyang kalag. Tanaw ha? Doon ay pagbiya sa sala, niya pagtuman na sa sugo, pagbuhat umayo, kanang tahon na, nakaluwas siyang kalag. So, dili lang pagtuor di ay ang gikinanglan. Niya na may kaluwasan nga kahimtang, state or salvation as a state. Sama susa ka makasasala nga nakamgo siyang kadautan. Ugyang ko niya, ang sala. Jeremias 3:3 siyang kuna lang imong sala. O niya, hinulsuli, biyaing imong nga sala, itahan ng imong kugalingon. Ganda kapag dawat sa pasaylo o grasya nga makasanto sa imong kalag. Maluwas ka. So, dili kay diha-diha naan ko na nimong kaluwasan. Kanang kaluwasan nga lan og kining katumanan. Di na ka masakit, di na ka matiguwang, di na ka makasa. Wa na ikaw saban matagutling ug way undang ay mong kalipay nga dayon. That is salvation as fulfillment. Pero kanang kaluwasan nga katumanan, nga karon gibiyaan nimo ang sala, ginulsol ka, at this instance of time, luwas kas kahimtang. Pero na may diin padayon. Nagiluwas Ginoo pero diin padayon. Asa mabasa? Judas Tadio 1:5. Niyon Ginoo dihay pundok sa katawhan nga akong giluwas pero wa silang padayon.
ako silang gilaglag. So, ang kaluwasan nga kahimtang at instance, the very time nga nakadesidir ka pagbiya sa imong mga sala, pagdawat sa paagi ni Kristo sa kaluwasan, o pagdawat mismo ni Kristo sa imong kinabuhi, you are saved in the salvation which is called state of salvation, kahimtang sa kaluwasan. Pero ang kahimtang mahimo man nga mausab, suma sa ato nang nabasa. Pero ang kaluwasan nga katumanan, umabot pa. Asa mabasa na sa 2 Timoteo 4, 3, 5 nga to 8, nakigbisog pa ko. Nakiglumba pa ko. O gihimo kung usa ka pakig-away, I made a good fight. Kanibaw ko ang korona, purong-purong, gitagana ka nako sa umaabot nga panahon. O tanaw ha, ang korona o purong-purong, gitagana ka nako sa umaabot nga panahon. Busa sayop ng ingon nga, karon ng kaluwasan, kutob na diha. Kaluwasan nga kahimtang. Sa termino ni San Pablo, Filipos 2:12. Pakigbisugi gayot, ha? Pakigbisugi gayot, pagbuhat ang imong kaluwasan, uban ang kahadlok ug pagkurog. Iyaw mo na. Naamo rin tayo pakigbisog, pagbiya sa itong sala, masayon ba na? Di ako'y amigo nga namatay na noon. Sa Bertso, kadaghan na kong biyag panigarilyo. Di ko sa nga taon-taon yung kong nibiya. Ginirbios mo ko, mukurog mo ko, di ko katug. Yung doktor balik lag panabako, sir, malang. Sa ito pa, dili diha gani ang pagbiya niya sa vicious smoking. Change smoker. Mo na nga makigbisog. Uban ang kahadlok ug pagkurog. Kaya nang paglikay sa sala. Ito ka sa biyahe ka, sa madapit nga, kining civilized kay dapit, na sa mga naanay na kalalayan nga tintal. Kunya, kung minyo ka din sa Cebu, abot ni mo dito, naanay inducement, provocative style of some women nga muhagad gini mo. Mayra bag mga laksot ug panagway, bati gnaw matud pa sa pinulungan sa mga batanon. Guwapa gyud. Niya na lagmit malukapa ka. Malukapa ka. Kung dili ka preparado. Kung dili ka makalikay sa okasyon sa sala. Kung dili ka kasangpit sa Ginoo. Kung dili ka magampo. Pukan gyud ka sa tiilan sa mong babae nga magkatawa si mong kapukanan kay instrumento siya siyawa. Mao na nga dili ta mo kumpiyansa. San Pablo pa, ayaw kumpiyansa. Kaya ikaw nagtuo si mong kaligon. Pero niya na imong kaligon, maluka pa kalit. Kay dili ka sangka pa. Nana sa 1 Corinto, 10:34. Sa ito pa, magsalig ta kay, luwas na ko. O karong adlaw, luwas na ko. Hagtod sa hantod, luwas na ko. Be careful of that. Kay ningon gyud San Judas Tadeo, dihay giluwas sa Dios, pundok sa tao. Pero gihukman og gisilutan niya kay wa makapadayon. So kanang pagpadayon dili na ato. Gasa na si Espiritu Santo. Mabasa na sa Kaalam, Book of Wisdom, chapter 11, verses 24-25. Ang paglahutay gasa. Og di lang kay kini gasa, pangayuon nimo kining katakos nga makalahutay ka. You have the virtue of perseverance or endurance because that is a gift of the Holy Spirit. Muna kay gift of the Holy Spirit na niya pangayoon pagyod, ayaw pagpatuo si mong kugalingon nga luwas ka na karon niya ugma matay kalibutan. So muna nga ito'y katubag Carlo Badinas nga dili lang pagtuo, nasa ng pagbiya sa sala, pagtuman sa sugo, pagbuhat umayo, ug paglikay gyud sa okasyon sa sala aron dili ta makasa.